Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas gibasol ang Burukrasya nga mao'y hinungdan nga nalangay ang paghatod sa mga relief assistance ngadto sa mga typhoon Yolanda survivors. Si Marshal Fernandez sa DSWD Central Visayas niingon nga kinahanglang usbon ang paagi sa gobyerno sa pagkuha og mga palaliton og ekipo nga gamiton aron mapaspasan ang pagresponde atol sa katalagman. Matud niya nga tungod kay maglisod sila og hatod sa mga relief goods sa mga apektadong lugar, nihangyo sila sa Central Office sa DSWD og mga ekipo sama sa forklifts, container vans ug wing trucks. Apan wala paghihapon giaprobahan ang ilang request tungod kay ang pagpalit nagdepende sa availability sa pondo. Si Fernandez may react sa report sa Commission on Audit nga nagkarayong nalangay ang delivery sa relief assistance nga mao'y hinungdan sa pagkadunot sa mga relief